Cebu City Mayor Edgardo Revilla muli sa iyang trabaho sud sa tulo ka semana tungod sa iyang gihambin nga balatian. Nasairan nga dugay na siyang gitambagan sa iyang mga doktor apan padayon siya nagtrabaho gumikan sa pandemya. Samtang Cebu City Vice Mayor Mike Rama magsilbing acting mayor sa Dakbayan sa Subo. Aniya ang report. It is in the spirit of transparency and accountability that I am making public a state of my health. Sugod na og mga adlaw ang tulo ka semana nga leave of absence ni Mayor Edgardo Labella. Gipadayag sa mayor nga dugay na siyang gitambagan sa mga doktor nga mopahuway og igo-igong panahon human makasinati og suliran sa panglawas apan giangan-angan niya kini tungod sa trabaho sa syudad ilabi na sa panahon sa pandemya. Karon nga niubos ng kaso sa COVID, mopahuway una siya samtang hilingon sa mga doktor matag karon og unya ang iyahang panglawas. Bag-o lang na confine sa ospital ang mayor tungod sa slight pneumonia. Samtang niadtong Enero, na ospital usab kini tungod sa iyang ear infection. Gibutyag sa mayor nga gawa sa ear infection, nakasinati usab di ay siya og sepsis nga nagbutang sa iyang kinabuhi kaniadto sa peligro. I have come to realize that it is important for me to focus on my recovery and I can also take care of the people of the city of Cebu. Magsilbing acting mayor si Vice Mayor Mike Rama nga mao'y mudumala sa mga kalihukan sa syudad. Dako akong pagsalig kang Vice Mayor Mike Rama for he will be able to perform the functions as acting mayor. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.